iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura yung istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiyoman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Alexandra, balasan ko. Kasakitan ako ba na tayong ditoy? Nadasali, sa di na kaya ni Mamang Kang. Adda di ta plaza. Iti pag-uurnungan da kiti pada tayo. Alam ko kawan iti pagdarangan. Sige, kakitaan iday-jay. Awanin, Nardo. Awanin ti kakaisuna, balay mi. Agtal na kayo man ngagsay. Diyak kaya ti makakikita iti agsang-sani. Kasano kamin ka ni Alexandra? Unat meten kan ka. Agyan kayo ti balay ko. Di ka di makaaw-awa. Ay nga ba? Ngam saan akayat ti anak mo. Kasta ka di. Na-pride kayo pala nga gina. Sa dino nga ti pagyanan nyo. Di taig-igid. Oo na yan. Tadwadan agsinsinangit. Mama, awanin ti pagyanan ta. Saan ka madanagan? Adan pagyanan ta. Agrenta ta ka DJ Ili. DJ asidag iti eskwelaan. Tapno sa anak ko na magmag na ityadayo. Awan ti pagbayad ta iti renta, anak ko. Iso makipagnagtabay lang ka ni Nardo. Saan? Saan, Mama? Silulukat ti balay ko para kada kayo. Angam no diyo kayat. Agbirok kayo iti sabali. Oh, nakaluto ako niti pangrabyan tayo. Mangan tayo. Ayan nga ti anak mo. Ada siguro iti ruwar. Kita man ti panang sanga ilik kada kayo. Ilutuan kayo pa iti kaninyo. Isaganak ti kaninyo. Ala, ayabamon ti anak mo. Tamangan tayo. O sige, mabitlaan. Alexandra! Anya ti aramidam di tirwar. Nasipngutan. Umunad kan, tamangan tayon. Diyak kaya tiyagyan dito yung abanay, Mama. Apay. Anya ti di mo kayat dito eh. Katlibre dito eh. Dakas atao ni Nardo. Ammom dayta. Napigsala ang ti panagsasauna. Ngam nasingpat a tao. Apay ngay manugot ka nga agyan ta dito, Mama. Saan tamat akap-kapin ano dayta at tao? Umay kayon! Mangan tayon! Gaputad da relasyon mi kaninarto. Day tatipot no. Rumbang ama-amuam itan. Mangan kayo lang. Alexandra, saan ka nagbabayin? Ipagpabalay mo ditoy. Nangagmuti kinon, ana? Saan mo nga idumduma ti bagim? Pamilya na tan ni Nardo. Oh, sweetheart. Kargaam ti plato na iti inapoy ken sidaan. Aday ta. Nukurang mo. Mangala ka pa'y. Siya ti aginawin ton madamdama. Yaramiden nyo lang nga gina. Ket aginana.
Agsaw ka mo't anak ko. Sung batam ni papang mo. Wen, kasta ti kayat ko ayawag mo kanya, manipod ta. Ta ibilang kameten kas anak ko. Awan maglangan ni Nardo. Umay day chay. Urayan talaan. Pwede nga, parbangonan. Saan tayo na makatakaw no kastilang? Oh, kita ti sumunga. Kunak paike. Umay ni Nardo. Nakaplano kayo ka din. Kasano ang makaplano kami? Kahit nagbayag ka. Itayak pa lang ko mga umay. Kinadwaak lang dagiti agina. Dagiti agina. Kaya't wasawan. Natagikuamon. Tiago. Dahil lang. Kastan ka ang sakmo. At napay oras tayo. Sarkan tayon, di kadakkalan akuop ijay ini. Intayon. Ono sam tapno komportable ka. Sigod nagkakaida ka, mamang. Idi day chay, saan itan? Ito'y matbangir asile ti kwarto umikan ni papang mo. Diyak maaklat day tang ibagbagan. Pues, sursurwam nga klonan. Dudwata na ang ide. Ita, addan day dyan lalaki. Narigateg may sa Alexandra. Kasapulak ti kadwa. Mayat ka man wano saan, talagang agdan na kamin kaninarto. Ala, maturog ka tani rabiin. Masapa ka pa'y nga agriing intun bigat. Sige, partakan tayo timagna. Nasa tayo ka di amin na kwarta. Panag ko na. Naala tayo. Baligi manen. Urayan da! Istorbo day tala kay Nardo. Kapay nga may nasaan mo pa'y lapatayan. Uray kasta day ta apilay. Ngam aduk ti may tulong na kadata. Iso pa yung kabingay ta. Basit lang ti itagtakan ko na, tulpo. Makontento day tan. Susan, kung saan ka nga anak ko. Saan ang mabalin na sa anak nga aglako na nasaling, awan pagbiag ni iti anak ko. Talaga gayang lagyan kayo. Ijay balay nila ko. Injaya na ti balay ng kada kami iti anak ko. Nadalos ti tarigagay ni Nardo. Sabi ko takas tangaron nga agpaiso. Ay, wala siyang lukit din. Jackpot dyan, nga da relasyon nyo iti day dya atao. Pumanaw kayon iti sangwanan ti paglaklakwak nana. Jak kaya ti makichismis, amuyo dayta. Ay, dispensaram Susan. Kaya't kala ko apalagi pa. Jak kasapulan ti palagipyo. Amok ti aramida. Pumanaw kayon, taado ti aggatang. Adun ti kwarta. Agpapada tayo amin itibingay. Saan ka di? What? Nagpapada tayo. Ala, agawid kayon. Ket agannad kayo. Napintas na doa, Nardo. Napaprosan na tila daon dagiti aginaw. Nardo. Tiago, kukwak ida. Nardo. Mabasbasak. Yadda di tapano. Nabannog ka naglako, ngambasit lang tinalakwak. Nagkunangamin ken ka. Amapan ka pa'y laaglako-lako. Dito lang ti pagbihakan tayo. Oh, lukatam no anya ti karga day ti apag, Susan. Nagado a kwarta daytan. Nangalaan ka
dagiti akwarta. Kan ano pa nami idirabi eh? Saan kasi mangput idirabi eh? Nasken ka di pay amamuam? Mangala kalatay ti kwarta. Ket ikam ti anak mo. Awan pa'y ti anak ko. Saan pa'y asim mangput manipod iskwilaan? Bagbagam day tanganak mo ha. Agbalbalog sa matet. Sakit na matgayam ti anak ko. Susan, adun ti kwarta tayo. Sana nanasken nga aglako-lako ka pa ije palingke. Apagbiit lang dito akwarta na to. Saan nga nanayon? Addan tumanen. Agtalakalang kanya. Siya, ti magaamo kada kayo kini Alexandra. Nana Saling, kasladyakon kaya ti agawid ije balay ni. Ay, kayat ko nga agyan ka dito balay. Amok abirukan na ka ni mamang mo. Diyak magustuhan ti panagkit-kita kanyak day Anardo. Agad nad kalaang kan ko ana. No apay mat ngami na kinayat ni mamang mo. Idinto ta pagaam mo tayo mat dito lugar tayo adak sa tao day chay. Amok, Nana Saling. Al-alilawin na lang ni mamang ko. Amok nga itilikod ang tikinaimbag na kada kamita. At dadakas a plano na. Iso nga rod nga agan-anad ka. Ne, sumibngatan Alexandra. Sapsapulan na kan ni mamang mo. Agawid kan, tapno saan ka amarabyan. Ni, jakmat na puutan nga agpaisun ti oras, Nana. Ala, anyaman nga oras, umay kalat na dito'y balay. Kat iti panagawid mo, aganad ka kuma. Partakak pa iti magna. Nasip ngat-mat gaya man ti alasayns. Kaslad namang sursurot kanya. Awan mo't tao itilikod ah. Itunod ko ti magna. Anya day kinuni. Nakabot-bot ang adenggan. Sana ba ni? Asidalga kundi tabalay. Nakapitpintas sa panagkatianak ni Susan. Bumanpalasangan. Bumusbuskag ti papagina. Ina mo akadamalam nga gawin. Katsipsipo ta ka lumabas dito kakaykaywan. Kalidan. Una yan na nakapipintas abalas. At daginong iti unag ti balay. Dahil tatijak kayo. Alexandra, at na ka maggaya man. Naparte ka kon. Susan, simang peten ti anak mo. Alexandra, ato ti makan ang ginatang mi. Anta di ta kusina. Kanam ti kayan mo. Saan arumbang ang nagbartag ka, mamang? Baigit din na saan? Bayamon, Susan. Aginom takit di. Taado, ti kwarta ta ita. Nagparbangonan. Abilita ka lang, Tiago. Apanak lang nagpapahit di tarwan. Napan mo man nga tan sinipsiputan ni Alexandra. Apay ko namdya ka mo. Dahito lang ba't tiragragsak ko? Hoy, Tiago. Pagaluwad ka.
Ang mga numamuan ni Nardo Terraramido. Delikado tayo sa'yo makaw eh. Mamuan na. No, ibagam. Sapay ko nasaan na may galis di dila? Kaya't mo, tapatayan ka. Tiyago kaya. Agagawag lang. Di ba ba matanalay tapalto mo? Di mo ipatulong ka niya. Tiyago, agayang tasan ka din. Di ka matanagan. Doon talaga baka mo iti dito. Ha? Ang daw gaya mo. Nagsakit yung ulo ka. Atol sa tinainom ko, di rabi. Nakaturok pa'y pati narto dito'y abay ko. Mabisita ko. Ningat Alexandra. Nakalutong na. Alexandra! Umay ka pa'y dito'y! Apay, mamang. Lukatan ba'y taruangan! Sumrag ka. Apay, mamang. Agluto ka iti kanan ni papang mo, ha? Anya nga itilutok. Mga lakay ti kwarta dita nalabaga abag. Dita kabinet. Mano ti ala. Alaon ti kay kayat mo. Wen, mamang. Nagadu a kwarta daytoy. Nangalaan da nga tay ti kastoy kaado a kwarta. Anya ti kunam anakita, Alexandra. Napuno iti kwarta ti bag ni mamangko, nanasaling. Anya? Madandanagan iti mapaspasamak. Api nga ado ti kwartada. Sapay ko nga, tasaan apod no ti atap ko. Nanasaling. Takas ti agparparit na kanya. Pagaam mo tayo umat ngamin dito lugar tayo. Nga agtatakaw ni Nardo. Naparte ka ko, Nardo. Di mo na. Kargaan pa iti pakas. Aginunta, Susan. Ado ti kwartata. Iso nga agpapasta nga uminom. Ni Alexandra. Si Mangpot ka din, ha? Pakadanagam aya. Ala, aginom takit di. Unayan ang naglipno sa talaga ni Alexandra. Kas na kaya't kung asitgan ng delikado ang mga nakulat ni Nardo. Agawit manan ni Jepalayda. Sana bali agiinom kami inton madamdama ka na Nardo. Uraya ka makastra ni Alexandra di Tabalayda sa Tosumarono. Oh, Alexandra. Nasaya ata si Mang Petkan. Ni mamang. Di mo disturbo. Nakaturog. Nabatak namin. Mamang. Baya mo nga ginana. Kaya't mo kadingig kang kay ti ado a kwarta, ha? Saan? Diyak ka sa pulan ti kwarta. Umay ka man dito'y anak ko. Saan? Inak sa gidan. Adaywan na. Mano itayan ti taon mo? 14. Saan ka di? Balasitan. Apag ukrada sabong. Kabangbangluham. Inak kasitgan. Mamang! Mamang! Kaya't ka lang matngarakupan, anak. Nasaan ang makatarayan dito eh. Ang turungan kita yung tiruangan. Naimbagarabi, Alexandra. Ang sino ka? Mamang! Kamu mo ti aramitem. Mamang!
Oh, Alexandra! Mamang! Pumanutan dito ay! Ano di mabas pasamak na to? Sino dito sa nga itim? Kunak itay kini Alexandra adi nakadisturban. Tamat maturog ka. Agam, dagulit day ta anak mo. Lain ba karapim, Susan? Gayem ko. Iso ni Tiago. Mamang! Naskan nga sarita ta. Kasapulan da ka dito ay Susan. Asikasuan na kami. Bayampay lang ni Alexandra ngagsangsang. Mamang! Susan, Alexandra, umunod ka iti sa lagda. Agsarita ka. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sa anak-anak katurong iti Rabi. Kapo iti nervyos ko. Mangan ka. Sakbaya sumarkay di eskwelaan. Kaya't mo ka diti agpalon? Mamang, mabut-putangat dito yung balay. Nang rona iti day ti anardo. Mano ti kayat mo abalunan a kwarta, ha? Mamang, danggam kumamati baga. Kaya't nakaramastan ni Naruto. Anya? Iti Rabi, kaya't nakngara ko pa rin. Sumardang ka. Ang mga numangag na ka. Itad ko lang dahil kapina iti silid. At natibagpagak, mamang. Kaya't nakngara ko pa rin. Diyak kaya't adang kagyanyaman ngay bagam. Malisyosa ka. Kaya't nakangarakopan. Gaputa kaya't nakangaibilang kas anak. Mamang. Ngamsi ka. Liklikli kam ni Nardo. Yes, asidig na tirignanakan ka. Ngamsi ka ti umad-adayo. Mamang, sana po na dayta. Nalawag akayat mula ang asuminakan ko na. Alexandra, kasapulan ta ni Nardo. Alexandra, impay ko kan kati oras kan panawan ko. Mabalin ka di abay anak mat nga agragsak. Iti lalaki nga amok amang ipatpatag kanya. Manula nga minutos ti reses tayo. Indan ako matang iti meriendaan ta, Alexandra. Hal, ada ka di bagbagang? Ay, nagadayuman nga minun ti turong lagi ti madam. Anya ti bang panunutam? Pamela, kumabot-bot nga. Anya? Anya ko matipagbot ngam? Ni Naruto, kaya't nakaramasan. Anya? Ti ibagbagang ang kadantin na ita ni mamang mo? Di nakpat yan ni mamang. Isuadyo ka mo no kasano ang madaiwag kay Jata ako. Ay, oray siya. Kabutang ko day siya at tao. Kunada, pumatpatay ka no iti tao. Apay ngay adimat lamatiliw. Pamela, madandanaga na. Awan ti amok apagkamangan. Ay, Susan! Susan, mabiglaan! Ha? Nana Samin, Saan ka din naglako? saanan? Umayak lang ang gatang iti kasapulan mi. Apay, pinagsardang na kan, di ka nandun na malalaki. Ha? Ay na, kas lang amin asok ang nagwaras ti dama. Ay, dito At awan, di mailambang mo ka na kami. Ni Kanonardo ti makaammo kada kami. Ay, huwin gayam. Nadamag mo ka din. Asinarag dati ko, apag-utangan tayo dito ine. Anya? Ado ti kwarta ana-ana. Iso ang madanagan ni Mr. Kampiyon. No pangalaan na iti pangsukat na iti dakkel anak ko, kauti ko.
Ada pa'y lang ang utang ko dita, adyak pa'y nabayadan, ha? Ay nga, ikaano sinarakda? Hindi ka nun napan alawas. Masaya ata si Mang Pagkat. Rumuarak mater. Nardo, sinarakda gayam ti koop apagot utangan mi dita ili. Di ko kuha ni Mr. Kampiyon. Apay, kasla madanagan ka. Adun ti kwartan. Sana nakasapulan nga umutang kay itiday niya ako. Nardo, madanagan akparakan ka. Kabalag alusutan day ta, Susan. Di ka madanagan. Anya, Agbati ka lang dito eh. Agsangpat. Di ato akwartakan ka. anya. Boss, delikado ka minsan natin. Anya ka di tinamag mo? Amo ka din dagiti otoridad, dagiti nang serak iti ko. Matanagan kalaunay. Kaslasan ka ba't anar-narwat? Di nakatawaan, boss. May minadumatan anakarwar ka iti pagpalutan saan ka. Adulat at pagpiansam iti kaso. Ayan ti bingay ko. No saan ka nga inawagan, saan ka pa'y kayo pa'y ayan ko. Sumagmamanulang mat nga aldaw ana itantan tibingay mo, boss. Inak-interviewin madamdama ni Mr. Campion. Kalpasan na mapan ko i-follow up iti pulis. Amahan namin umay tinagan mo kadagiti suspect. Oh. Aday tanti kwartam. Ad-adu nga amang dayta ngem itibingay ko. Sikapanan. Wais ka nung bingay pagsasalitaan. Basta sayatam lang ti agtrabaho. Dakkel a kwarta. Ti maipanamnamakan ka. Umay ka-interviewan, sir. May papan itinapasama kay Tikuop nga dadawlwam. Lumabalbalin, yakpay lang kumakayat timang taditian yaman nga impormasyon. May naig itinapasamak. Madama pa lang ngay waywayat dati investigasyon. Masabat ko lang nga rimwar ay TV reporter dito opisina, sir. Yak nagpapa-interview. Romy, kasla santa nga classmate. Mawatam ko mati sitwasyon ko, Mauricio. Nang nangrona, tumasakit pa iti asawak. Classmate, tinakadipada kadagiti datuma a reporter. Apa pala nga interview ti kasapulak para iti pagiwarnak apat sorsoratak. Sige man langan. Amangan no gumura ka kanya, no di ka pagustuhan. Nardo, kano ti sumarumapag na tayo? Agpalamis tayo pa'y laeng, Dolpo. Delikado. Kasta mo timbaga kanya ni Mauricio. Wala nga, abutin ti bulsak, awan ti kwarta. Oh, oray siya. Ay musputan. Atong amin, dagitipat para batak. Saan kayo madanagan? Matuloy ti pagnatayo. Ngem, adalag pa analain. Nasken, ngagpaligi tayo. Romy, adagayam na pasamak iti ko. Abay, adi mo na ibagbagakan niya. Mister,
Saan mo panunutan dayta? Agpaimbag kakit di. Saan nga agtal na ti panon ko? Gapoy tinapasak iti pagyon. Dahito yun, ti pagpagak ka ni Mauricio. Di ba papasulan ti kayong pareporta? Tapos, anatakapan ti ko. Ala, agpaimbag ka, Esther. Tsak ti makam mo. Agduhan amula na iti ospital. Iyak. Ngam isubinak matlaang dit. Saan aksan ang maimpakan at talaga. Di mo panunutan dayta. Kasapulan da ka ti anak mo. Kagapula ang ito inidamos. Kinita. Sa kapayasin na. Igepag. In may nakamanan siguro. In istoryanan. Ibagmakan. Laiso ka no. Ikala. Esther? Esther? Marika. Anak. Umangas. Esther? Okay, abak kiti doktor. Esther, mabit lang. Doktor! Doktor! Umangas. Pinagresita ka itay ni Ma'am ah. Saan ka manin anak kasumbat? Iso kinatawaan da ka manin nagiti classmates tayo. Kasano, jakmat ngamin malagip ti sumbat ko. Takasano, uray sa dino ti papanak. San asuminay ti panunot ko tinarungsot arupa ni Nardo, kunday jay at Tiago. Umay ka kumasarong karan iti balayo. Ngam nagatayumat ngamin. Pamela, asla jakon kaya ti agawin. Uy, Alexandra, kita kami ti dahi abandang oh. Ni Darius, agsarsarita dakin ni Emily. Amom, masakit gayam ti inana. Cancer ka nung ti sakit na. Kat itilaang napalabas alawas. Nasarap pa ti ko da. Saan na bali at tabak ng damot? Adulat na ti kwartada? Oray ti pamilya ni Emily, bak ng damat. Mas dawak apay nga an-anusan dati ag eskwela dati public school. Saan ka di plano dati ag-transfer ijay syudad? Oray ka din ni Darius, nag-transfer mo? Ay, awan niya roden Maksayan tayo, iti section tayo. Ni, kimita dito ayan ta. Ni, nadlaw dan samot ni iso dati pagsarsaritaan ta, Pamela. Uy, nagpaiso. Anya nga tamo ti pagsarsaritaan da. Kasla nagkasarseryoso da mo. Uwing Darius, pudno. I-transfer dakdag itinaganak ko iti syudad. Kastama ti plano ni Daddy. Ngam, nagdangamin sa gubanit ni Mami. Di, agkita tanto matlang siguro ijay. Amom, Emily. Narigat ngamin na mapanawan dagiti negosyo mi dito. Narigat matlang ti ag negosyo ditoy. Kita lang ang tinapasama kiti ko opyo asin narakda. Unya, Sige Darius. Umay kunto pa siyaran ni mamang mo iti ospital. Emily. Pumanaw kayo ka din iti mabiit. Tsaka mo Darius. Depende ka tagiti naganak ko. Ha? Nagpelen? Ala, sumraktan iti sumaron a klase tayo. Horayat ka lumabas na Alexandra. Makita manan, ti kinapintas na. Ha, dito'y pagpwistuak. Sana ka makita dito'y. Horayat lang tinapintas sa gundaway. Matagikwat matan ni Alexandra. Tiago! Boss Nardo. Anya ti aramidem dito'y kalidaan. Awan, boss. Awan. Apay nga aglamlamang ka dito'y. Isu akabutang dakadagiti tao. Tanasam ka nga aglamang. Talaga kabutang dagiti tao.
bultingak, boss. Kan pilay ti may sasakak. Ala, umay kay di balay. Aginumta. Nyam, boss, sumangpat madamdaman ni Alexandra. Amangan no, kabutang nakmanain. Isukit din ti masurot. Ha? Makigigi ang dalangin di balay ko. Isong umay ka. Siya, ti makaamukan ka. Alexandra, agan na kayo panagawid mo ha? Adayo pa iti balayo. Nairwama ko na magmag na iti adayo. Ijak na kay ruaman, kat ti makarit na iti nakaro abutang. Sursurwam di lumaban ah. Italok mo kitin, abuswan na kadayta anardo. Wen, dayta ti rumbang. Sa anak nga agpaabak iti butang ko. Kaya sa amin tayo ha, di mo liplipatan. Wen, ha? Di kotse da Emily. Ay, sabali at talaga tibak ng anya. Adda ko nga umay mangitulod kan mangsukon kan kuana. O sige Darius, aglogan ka ni ti kotse. Dumagas tayo pa iti ospital. Takpay nga gawid da. Wen Emily, awan tayo magyamin si kotse may amang sokon kanya. Iso ang makilugan na klangan. O anya. Uy, saan ka nang katagarian niya? Pwede mabas man ang ti crush mo. Di mo pigsaan. Amangan na mangag na ka. Kompleto man ang ti agawon. Inspirado ka man nga agawin. Masino rin kagayang mo, Nardo? Ni Tiago. Di mat inyam amukan ka iti imay ditoy? Dayta ka diti katwa man ang sarak iti ko? Agtalnakan, Susan. Agulay makalain. Kaya't nasabat nga irobo ah. Anya? Basta di ka tagtagat. Taday to'y atao. Uray no kas na tilanganan. Naturet. Nardo, Ala, ilutuan na kami iti pulutan. Igatangan na kami iti arak. Tadtapay may sa sumangpet akadwa. Nasapa pa'y iso adim magasak diti balayo, nanasaning. ay ka nasaya at mat Numalagip mulat dati dumagas, no kasta amalpas ti klasem. Adda ngamin umay ko ibaga, nana. Anya dayta ay balasang ko. Ay, amuyo ka di. Dandaninak rinamos ni Nardo. Ah, Kan adda nakitak akadwa na. Naglaad alakay. Tiyago ka no tinagan na. tapno ibagakkan ka. Ni manen Nardo ti kang runaan as suspect. Iti pan nakasarap ti koop di taili. Nana, ti ado ak kwarta ang nakita. Amangan no ison ti kwarta ang naalada di takuo. Kastamot ti atap ko, Alexandra. Iso apanagkunak. Danardo, kanda kiti kakaduana ti akin arap. Daddy, kumusta ni Mami? Uwan gayam. Kadwak ni Emily. Sarong karan namat ka no ni Mami. Naimbag nga oras siya, sir. Kastamat kan ka palasan ko. Darius, anak ko. Daddy? Nas kan ngaklo ng tanti kinapod, no? Ha? Ne? Anya ti kaya ti asawan, Daddy? Anak, saan ang nagbayag ni Mami? Ha? Daddy? Saan? Saan napunod na ita? Dad, Mami? aday. Anya na ita, Mami? Hindi. Ko. Hindi ka. Agad ikita. Uwan, Mami. Saan ka pa yamatay? Saan ka di, Mami? Salita ka. Hindi. Dito. Paano ko sa takuhan? Gapot. Diyagon.
Mami? Ah. Oh, Mami? Mami? oh. Mami! Awanan ni Mami! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mami? Mami? Darius, anak. Palubusan tan ni Mami. Adadala nga marigatan. Gapoy ti kasta sakit na. Mami? Esther. Esther. Mami? Mami! Darius, ginanaan mo ni Mami. Mami! Pwede na tikino na ni Daddy. Nabayag matan na nagkrigat ni Mami. Gapoy iti sakit na. Saan? Isa ka palubusa mo. Mami! Mami! Mami, mira ka. Kasladyak mo ako. Ngawanan ni Mami. Darius, ada pagpatinggaan ti piyag. Dahit ako matilaglagi pa. Apay. Apay ang stili na pasama ka. Darius, Kaya kita. Panawan na matin. saan ka apanawan, Darius? Umadayo aklaan. Ay, ito gawan. Ngam di na kaya tasawan nga aglinipatan. Emily. Kita, ada bisita ni Dadim a pulis. Agsarsarita da. Umayak makipaglabingit, classmate. Agyaman nak, Mauricio. Masabat ko dagiti polis. Magapuda iti puneran. Ada ka noon ti resulta ti investigasyon da. Di nakamat da, tinagan dagiti suspek. Talaga at gaya magtrab-trabaho dagiti panakabagiti lentag. Makantsawan da. Nuawan pagpanagan ti investigasyon da. Pagiwarnak man, wano radyo, ken TV. Ilinaw na ket tinapasamak iti kuop mo. Maladingi tanak. Tawanan ti asawak. Mga asawa ka manan, klas. Iti dahi ta kinatar mo. Adupay, dagiti mangayat ka. Oray sanan. Asikasuklangan ti negosyo kan ti kakaiso ng anak ko. Dahi ta tirong pangaramidan. Aywan gayam. Mabalin ka di nga interview ka. Ita, tatan, resulta ti investigasyon. Nardo, delikado tayon. Nadakamat tinagan tayo. Kas prime suspect. Nagpa-interview pa imat ni Mr. Campion. Kat dinakamat na tinagan ko. Di salbag ijaya lakayan. Iti saan nga bayag? Aristaran da tayon. Sana mabalin. Aglemang tayo. Apay aglamang tayo. Nasaysaya at napumatay tayo, boss. Kanya, sinamat siya mo. Napudo tadagos ti ulong. Siya timang patay.
At di kaya't mo nga ipapatay, boss. Makinlalain ka man ako na kon, Tiago. Juan, amo, kabalam ti pumatay. Ang si kamat lang ti mangirubo, iti grupo tayo. Ha, na. Kasano ko mga aerobok ti grupo tayo? Kaputasan ka makataray. Kapo, iti day tapilay mo. Day tapilay mo. Ha? Kan ba isa? Bultin ka. Saan ka pa makakita? Iyo. Patayin ko na ito, boss! Agdal na kayo! Bossing ka sana ba ng tipaltog na? Sana rumbang agpinatay kayo! Dagiti kalaban ti rumbang patayan nyo! Ito ba? Sino, boss? Ibagam lang! Tas siyak ti makamaw! Naitabo ng tiina ni Darius Alexandra. Saan pa nga makapanaw-panaw ni Darius iti nakaitan naman tiina na. Wan nga ron. Mariknak ti panagladladingit na. Anya nga tanong masidag ka iti ayan na. Kadwa na ti amana. Kastamotin ka ni Emily. Saan, Pamela? Dito'y talangan. Ha? Inarakop ni Emily ni Darius. Kitang. Nasingit na nga mga gayam. Agayam na lang ata. Tsaka mo. Ang mga nadarelasyon na. Sana dakas. Agbagay damat. Maditirik naman niya. Uy, agsilos samot yung tigayam ko. Tila ibagbagam. Hindi naktupay ang amo ni Darius. Agselo sakit din. Amon? Ano saan mga crush? Siya kumati ang crush kan ko na. Sayang nga mintain mo na ka ang nag-crush kan ko na. Si Kamat. Ha? Pamela. Agturungdan dito ayan ta. Man ano kumangay? Di na sayaan. Tapno makita data. Mabaina. Ilinglingit mo pa'y day tarupam. Adayo mo tanaping pintas ka? Nam iti day nga Emily? Darius, dagito'y ka diti classmates mo. Saan, Daddy? Yung makikita kay DJ School. Sa bali lang ti section da. Sir. Dagiti taga last section dagita. Nagngir-ngir da. Ha? Pag-awidan nyo ka di ibabalasan ko. Ibaga mga asidig lang. Mabalin ka di, sir. Aglugan kami di talugan nyo. Sige, Daddy. umay kayo. Jack pa yan. Oh my kakit din. Padasan tamot ati aglugan itinangin na alugan. Darius, mabalik ka din aksin no katay tinagtugawan. Di taaksango. Dito'y kalikod. Apay, Emily. Saan ka kadi komportable di talikod? Kwa sir. Emily, padasamit nga min nakasarita dagiti do a babae akatugaw mo. Damagambit nga min na tinaganda. Siyak ni Pamela. Dati ka to best friend ko, ni Alexandra. Tsaka yata katugaw ida Darius. Mading namin tipayod da. Ha? Schoolmate tayo dagita. Saan ka di, Emily? Amo. Iso ajak kayatin ti ag-eskwela dito'y. Taado dagiti nagngingir-ngir nga estudyante. Pamela. Bumabata lang. Nam adayo pa ijibalay. Sir. Bumaba kami dito. Dito'y ka din ti balayo. Uwan, sir. Agyaman kami, ha? Okay, aganad kayo, Wan. Pamela. Bumaba ka. Parta ka. Wan, aguray ka laang. Adyak mo ano katan tirwangan iti kotse. Ignorante. Bye, Darius. Sir Kampiyon, bye. Guston. Nakaadayudan. Agbabay ka pa'y laang. Nasingpat matgayam ni Mr. Kampiyon niya. Nainayat di pa nagsauna. Ay na. Nagalas kayam ti ugali day nga Emily. Mangarot ipungot ko kumankat. Ay na, saan naglamabain ka ni Mr. Kampiyon? Ngagpapan ka ni Darius. Kinamot ka kuman. Ay na, bayamon. Sige, may kakit din. Agawit na.
Balasak ko. Panagkunak, agpatinggan ti panagbutbuteng mo. Ha? Anya ti kayat yu asawan na nasaling? Agpatinggan ti kinadakas dito lugar tayo. Saan kayo ang maawatan? Sapsapulen nga minan dagiti pan nakabagiti lintag ni Nardo. Kan dagiti kakadwada. Kat, siyak ti tulbag tapno mabiro kan daida. Anya? Hangam di ka kuman agtagtagari ha. Aguli magkalaang. Balasang ko. Ipustak ti biyag ko. Wanted kayo, Nardo. Agtal na ka man. Jack kayat nga ibagbagam dayta. Oh, madandana ka nak, Nardo. Kalpasan amatay ti ama ni Alexandra. Sumaruno ka kadiman. Di nak ipadpada iti imo na at tinadnam ha. Natureda. Dayta ti tandaan ang Susan. Ngama. Mamang! Anda akon! Nasapad na kami ang pinagawin. Nasayaat no kasta. Agdi ko sa klangdi. Sige, mamang! Nardo, madandana ka nak para kan ka. Kabaalak nga ilang mga dagitapan nakapagitilintek. Awan gayam. Ingka gumatang iti kasapulan tayo dito balay. Ado pa iti abasto tayo iti kusina. Ingka kit din. Gumatang kay ti kayat mo amakan. No kasapulan na mapan kay Jay Ili, mapan ka. Bantayan ka, Nardo. Nasakit ti ulo. Igatangan nak iti agas ko. Naimbaglakit din tanapanan ni Susan ni Jay Ili. Madamamatan nga digdigos ni Alexandra. Dito'y nga to ti pagpwestuak. Tapno nawaya ang makita ti panagdigos ni Alexandra. Iti mabiit. Matagikuakan to naglang. Sino dagiti sumungat? Pulis. Anas ka na makalibasa ka. Umaydan dito'y balay. Sa dino nga ti pagnak. Aglibasa! Dangdano yakit din natiliw. Imbaglakit din ta napasungada ka dagiti pulis. Delikado na talaga, boss. Naskan nga gridam tayo analay. Tiago. Apay asaan ka matagtagari dita? Ang panunutak lang amin, boss. Abay ang nalakada tayo ang matunton dagiti pulis. Huwag ngagpaiso. At dalagid di agi pulpulong kadagiti pulis. Sino kumamat, boss? Amuan tayo na sinaw. Katitikan ito ang maamuan tayo. May sala nga bala timang patay kan kwan. Mamang! Ate, may apulis dito balay. Kabayatan tikawan mo. Anya? Pirbirukan da ni Nardo. Saan? Kunakon ka. Saan anasaya at teja at tao? Sumartag ka! Andiyak kaya't ang mapukaw ko ni Nardo. Awan matan dito balay. Nalapit ang naglamangan. Gaputad da basol na. Di ka aksaw iti kasta. Awan karbangam amang husgakan kwa na! Pasagal na kami ang mga ipay ti protection kan ka na nasaling. Ti kasapulan milang. Ket ti panang itudom. No sa dino ti paglemlemangan dagiti suspect. Ay, sir. Maprotektaran dak nga ta. Nanasaling, adda ti makunkuna a witness protection program para kadagiti kasken ka. Ita, kaya't mi amamuan. Adda ka di pa'y amom nga impormasyon no sa dino ti pakakitaan mi iti grupo ni Nardo.
submitar kumatlangan ti special report ko iti editor. Agawid ako. Papaya nakalukat ti ruangan ti kotse. Diyak na to na ilaki tayo. Pandara kon ti kotse ka. Naimbaga rabi, Mauricio. Nardo. Kasano anakastrek ka dito eh? Nalipatan ka din? Agabalak amin nga aramidan? Kang runa anen, ti panang patay ko kan ka. Nardo, ibatam tayo tapang ka. Ibabang ko ba? Sana kakapuso. Kalpasan ti panang pep ko itibingay mo. Si Kaitan, ti asset dagiti pulis, ha? Nardo, tsaka mo, dahita ngay bagbagam. Patayan kan. Nardo, nabayagtan nga kayo. Amo kong tilikaw ti bitok. No, kaya't ka ngay report. Hindi pala kumangay na ramen ko. Ngam ka po, tanasingat, agayam ka. Pero tiktaran ka. Iso nga, ibabam, dahita, paltok mo. Magandaram ti kotse. Sa dino, di kayat mo apapananda. Ibagak tulak ta. Nuagsat ka. Nardo, apay nga itakalaang. Aglamlam nga. Di na kumadaiwan. Diyak ka baalan ti agbihag no awang ka. Rabila nga rong bangag kita ta. Delikado kami itan. Nardo, Susan, nakasagana ka kadi sumurot ka niya? anya, Pumanaw tan dito eh. kasano ni Alexandra? Agpili ka. Siya? Wano ti anak mo? No, basta. Dahil tuwin ti maudi pa nagkita ta, Emily. Makapakatawa ka mo't Darius. Siyempre, umayak latag pa share dito eh. Maikawak laki dinuawan kan. Sikati ka na yung nakadkadwak. Sikati best friend ko. Best friend ka dilaang? Amo matan, no anya tipod no ariknakan ka, Emily. Saan pa nga na mabalin ita? Ta high school ta pailaan. Kasanon? No, makasapulak iti mas gwapo ngumsi ka, di papanak. Ha? Emily, di mo man kumararamidan ti hasta. Ikari, sikalaan ti ayata. Sikalaan, Emily. Agsangit kang sapay. Kaslasaan ka lalaki. Ha? Dispensaran. Kastuya ka talaga, Emily. Nang runakit, napatig ka unay kanya. Sige man. Ara ko panakman nga Darius. Ipariknam kanyak ti ayat nga ibagbagam. Tapno saan ka to amalipatan. Uray adayo akton kan ka. Emily. Darius. Takdarak ti karikan ka. Urayan ka. Ay ayatan ka, Emily. Sarapin kang tumadlaan. Sikalaan ti babae nga ayatan. Darius. Ay ayaban akong ti driver mi. Ingkapin. Emily. Agur urayan dagiti parents ko iti kotse. Bye, Darius. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Di mo magtangkot-kot dyan ti kanan, Darius. Daddy, saan na ka makapangan?
Gapo ka di ka ni Emily. Awanin ni Ma'am. Kat ni Emily. Mapukaw ko man. Darius, ubing kayo pa yan na. Uray siya ka, yak kaya ta seryoso ang dagita pampanak itiday tangay dad mo. Dad. Marik na klang agayatak kini Emily. Italang day ta. Normal ang marik na dagdag, ubakas kan katakasta. Ngamit iba naglawas ti panawan. Malipat ang tumatag. Nga ta, Daddy? Lepas ang kitli ti panagadal. Tapno si kanto ti mang tawid kadag iti negosyo tayo. Business management ti kayat kong alam, kurso. May sakanton na nabaligi ang negosyante. Agasa, instant businessman kanton. Ni Daddy mat. Dahil man ti ibagana kanya. Kaya't ko ti agpalin na pulis, Daddy. Kalukwan dahi tapang panunutan, Darius. Mala, mangan kan. Sa dino iti papanam, Dad. Ada business meeting mi kadag iti staff ko. Mala, mangan kan sakbay nga mapan kag eskwela. Nay, makita ka di tinakita. What? Di bakit salay? Naglugad iti tricycle. Sorotan ta. Amuan tano sa dino ti papanata. Sa kalangan, Nay, siya pa'y agpilay-pilay ti patudunam. may mayat no si kalangan, Tiago. Mabaling ka mang limlimong agpalpalama. Tatno sanda madlaw. Napanag ti tricycle na nagluganan na. Ala, mang para ka magtaniti tricycle na paglugadam, Tiago. Surot ang... Awan gaya man ni Emily. Nag-transfer iti sa balo ng eskwelaan. Iso matlagayam at yakon makikita. Awanin ti kariban mo. Sila'y bagbag. Itap na makita na ka ni Darius. Agpapindas ka mat ngamin Akas ka ni Emily. Ag-miniskirt ka. Ag-makeup ka. Diyak maarami, teka. Kitaan. Lumabas dito koridor ti crush mo. Hello? Uy. Kilikili ka na. Siyak ka ditinis naman na. Pinarang mo kumangamin Ay, sa wakas. Napansin na kan. O may kakit din. Mapantay di library, tag-review naman. Ay, huwag gaya man niya. Ag-exam tayo gaya man iti mabiin. Permado, boss. Dayjaya bakit saling dagi pulpulong ka dagi ti pulis. Nakita ka na pa ni station ti pulis. Tisal bakit? Anya ti plano yo ita, boss. Tiago? Boss. Sikat, ti makamukan kwa na. Areglado, boss. Nasaysaya at no saan ka pailaan ng umay iti balay ko, Alexandra. Delikadong ti sitwasyon. Diyak kaya't mairaman ka. Awan ti makakikita do magdagasak diti balayo. Sakbay nga agawid nanasaning. Nasken amang sigurado ta. At kaya't kung maibagakan ka, nga aramidak na ito'y para kan ka. Nana, Agan-anad ka kumaakan ayon. Uray saan tang agkapkapin ano. Imbilang kan apasatibyak ko. Babaan ti aramida. Sapay ko mata matulungan ka. Tapno matiliwan dayjay, Anardo. Boss! Delikado Kam kamatindak tagay di pulis! Anya? Nagkunangamin kan kaarumar ka, ha? Anya taramidak, boss! Kasi tandaan! Hello? Dolbo! Hello! Oh, isalpag ijayan Adolfo! Sana rumbang nagtalinag ta dito'y kalapaw. Sa dino ti sumaro do paglimangan tayo, boss. Natayan ti may sa akadwata. No si bibiyag pa'y siguro. Pagpudnuan ta. Takrot dayjay. Papanam, boss. Rumar ka kaday. Kasaritak ni Susan.
Nasken asumurot ka na. Inak makitsyanda. Agpati ka dito balay. Wen mamang, ag-review ak ngamin. No at umay a pulis. Uno asino man amang damag ka ni Nardo. Amo montisong bat mo. Jak amo ti ayan na. Day talaang ti ibagam. Erikap mo ray ti balay. Ikandadom analaing. Wen mamang. Tiago, tulungan na. Si bibiyag ka tayo matlagayam. Tiago, isugat ko. Agasam ko na. Agam sa taon. Tagawid ka pa lang dito. Sinurot na ka dagiti. Mangkamkamat kan ka? Maulawakon, Tiago. Awan sir-sir-pim. Patayan kan! Pwede tapaldog. Patayan kan! Sabay eh! Busan! Busan! Ni Nardo day ti. Nakastak dito balay. Nasken nga ilak ko ti silet ko. Alexandra! Ilukat mo ti ruangan. Apok nga takata. Ilukat Nasken mo! ang makalibasan. Di Lukat mo ak ti ulayan tawa. na makaungata ka. Tay iso ti pagnaak. Napanan. Aday ka. Dandanik malukatanan ti tawa. Luklukatan na ti ruangan ti silet ko. Kaya mo ba yung lang ti rumuat ti katao, ha? Saan? Ipatanag! Saan ba kakalibas ka niya? Kukuha kita. Kasanag! Ano ba yan? At tarigagayak na ito eh. Awanan ti makalapag ka niya. Saan narumpang ay may kadito'y paglamlamangan may. Di magasak laeng. Tapno, yag ko da ito'y kananyo a kinatang ko iti tiyandaan. Napaninarto iya balayo. Saan kayo nagrin na? Ha? Eh, apay nga ado ti dara dito eh. Dati manok day ta. Nagparti kami nga minitay. Ayan nga iti may sapay akadwayo. Rimuar. Sige, saan ako niya agbayag pa'y dito eh. Urayam langan di Boss Nardo. Pagsublimat ladagos day jay. Ibagam tulangan ngayon mayak. Awan nga min kadwa ti anak ko, iti bala. Nanasaling! Rinamasnak ni Naruto. Anya! Ti awan ang bain! Paglablabasan! Report ko iti pulisya. Manayo nagtikaso na dyan tao. Ngam kasanan ni mamang ko. Bay amon. Di na kamot na ambong ay sakit na dyan. Pinatay mo? When boss, dara-dara si Magpa. Nakakapkapso. Anya kumangay ti mayagas ko kaniko anak. So, nasaysaya at laan nga namatay. Sa bagay, perhuiso laing kadata. Impumpon kon di talikod. Naimpag, sana nakita ni Susan ti bangkay na di may. Nagsinaliwasiw kami kini Susan. Isumatlaga madyak na sangpatan ni Balay. Anya, boss. Matuloy tayo kadiya pumanaw. Nasken na pumanaw ta, Tiago. Ang mga nuuray ni Susan, kat kaguran ako. Kapay kumakagura na ka, boss. Ni Alexandra, nasangpatak ngagmay-may sa Balay. Anya, Amumon, kat sigurado,
Ibaga ni Alexandra tinapasamak. Apaman asumangpet ti inana. Iso apo manaw tan ditoy. Tiago. Alexandra, anak ko. Mama. Basol ko na ito. Basol ko na ito. Anak, pasamak ka, anak ko. Mama. Nadip nga kumainikan ka. Saan ko maala pasamak na ito? Kaya't ko makitinulong tayo kadagiti pulis. Tapno matiliw ni Nardo, mamang. Dahil tatirumbang. Ano na una yung tibasol na itatao. Ala, agawin ang paingaroy. Pagyan ka pa ilang dito yung balay na nanasaling. Mapan ko lang ang alang na kitinaduma agamit ta. Umakartan iti pagyanan. Sayang na kinapintas. Tiyak na tagit ko Nabayagan na taratari kagayak tajay na palasitang. Inon-onan nakiting ni Nardo. Matitirinak. Tiyak maklon. Oh, Tiago. Anya ti araramidem dita? Isagana mo dagiti alang tagamit ta. Tamapantan. Pampanunutok ngamin nasaysaya at sa nagsinatapay lang, boss. Apay. Mabuting ka ka, Tiago. Amumat ngawan kabutin ko, boss. Sige. No day tati kayat mo. Agsina tapay lang. Awan problema kanya. Nasaysaya at ngagpaiso. No agkanya-kanya tapay lang. Agsubli ak tomat lang kan kabos, Nardo. Tandaan ang data. Urayan niya ti mapaspasama. Saan ka ngagpatiliw, Tiago? Nasaysaya at lang ang amatay ka. Ngam ti agpatiliw ka. Kas iti nakunak iti, damo ta pa nagsarita, nakasaga na kami amang ipaaykan kay ti naan-anay asiguridad. Jak lang amin kayat yung maikikan, sir. Maikawaak. Iso ang mabalin ka di. Uray sa paminsak kat agawin ak ijay balay ko. Tapno bisita ak nagititingwan kan mulak. Ang delikado day ta apang panunutem na nasaling. At tapay lang dito'y Danardo. Saan mi pa idaan natiliw? Ay, tikinadan na idin ni Nardo. Ni Susan, sir. Mabalin yun to apagdamagan. Tapos sigurado, amo na ti paglemlemangan ni Nardo. Wen na nasaling. Imbestigaran mi, may papaniti na pasamak iti anak na. Nas ka na maman mi, no sa dino ti paglemlemangan ita ni Nardo. Nas ka na partakak na ikabil iti bagdag iti gamit mi ka ni Alexandra. Panagkunakat nakaada yun, Danardo. Mabutangan nga agpakita. Kalpasan nga. Ngam, saan arumbang asagitak? Kaslad na tao iti ruwan. Nangagkot ikarasakas. Nagititaw. Rumbang ama erikat ko amin. Nalukat ang tibasit at tawa ni kusina. Sunggarak. Nakaunag sa ti tao. Abangan nun ni Nardon dayta. Patayin nakmatan. Naidap ti silaw. Asino ka? Di nakbutbut ngan. Asino ka? Agtanga ka, Susan. Nado? Wanted kaming kadagiti pulis. Rinamas mo ti anak ko. Pawanan ka, ti bayan. Agtanga ka! Saan ko ari namas ti anak mo? Agar aramid lang iti istorya. Tapno pag sinain na ta. Anya? Di mo lang amin amo. Nuan niya ti aramidem tayo ta anak mo. At tapno biyo na. Agasam tayo ta. Iti day jay akinaubing na. Addan ka relasyon na. Sana po doon ay tangay pagpagam. Amok nga ay ayaten naksosan. Sumurot ka kanyak, itamat laeng. Kadwaan na itiya atayok. Anya? Kasapulan ka. Mapantay jay lugar nga awan makamam mo ka data.
Kasanod ti anak ko. Napatpatag ka di ti anak mo. Ngam iti siya? Kasta ka di, Susan? Dahil ka di ti bag mo. Ala, pumanaw kan ditoy. Santa sayangan ti oras. Pumanaw tan. Nana Saling, apay adi matlag subli ni mamangkon. Ang mga nuadan, di tadalan. Nana Saling, anya pa'y ti serserbi ti biyag ko. Iti dahi ka na pasama kanya. Pinatay dakla ko man. Di ka kumaagsaw iti kasta. Balasan ko. Numabalin lang ko maasya kung timang patay iti dahi tiyay ang tao. Saan? Di mo ikabil di ta imam ti justisya. Madusan to ti tao, anangaramid kan ka iti kasta. Kanon to pa'y mapasamak data. Adon to pa'y ti krimen ang maaramid na. Mabit lang. Tulungan na kami kini Susan na makalibas dito. Umuna kayo. Delikado na makakita ka na kayo na dito'y balay ni. Saan kami matlangag payag? Anya ti kasapulan nyo at tulong ko. Kwarta. Ikan na kami iti kwarta. Ikan kayo. Apay kiti na saan. Hangam aksubdi ka. Adan pay kayat ko na ikan ka narto. Matungpal. Ngam agpalami isak pailain. Mabigdig ko na dyan, tako. Dinangtad ka na tayo ni kwarta. Kolumnista iti may sa paghiwarnak da jay. Kasano nga ata koneksyon mo kan ko na? Kan ko na nga dapay sa bali nga ipaaramin na kan ka. Anya day jay narto. Tumartang ka na. Dinapatag ita kat makadayutan. Mailamangan ta dagiti salbag apan nakabagiti lintag. Malag ko ni Alexander. Salbag iti. Natalgad ti kasasaad ti anak mo. Iso asaan aday ta ti panunutem. Sa dino ti pangipanam kanya. Aguli makalaeng, Susan. Siya, ti makaamukan ka. Anya nga ta, tinako na kanyak ni Mauricio na ipatrabaho na kanya. Maburbur ta, anak. Nadamag ko tinapasama kan ka. Imbag lakit din na pinalubusan na kasi marap iti ayan mo asilen. Dito yak ka ng pailangan. Aging gaasan ang makumpleto ti iwaywayat kang investigasyon. Adon tilangan mo yung eskwela. Adon ti na mismo ako istay. Pamel, yakap mo na may tuloy ko pa iti panag-adal ko. Apay kiti na saan? Mapukpukawan tinamna. Saan mo kumapanunutan dayta? Saan lasi ka tinagbalin ang biktima? Uro-urayat ni mamang kwa sumangkat. Kanayon ko at ang tanawan ti tawa. Kapno mapasungada. Awan mat. Alexandra. Dinaksan kaya't asubyan ti ina. Nakarikap tayo na balay na nardo kan Susan. Ano ni Aldaw akas na? Nasiputan nyo ka di anagawin ito ni Susan. Ay, saan niya nakikita? Napanan na nga rudan. Nasken amalukatan ti balayda. Tapno maamuat ti kinapudno. Palukatan tayo Naday na ti kasapulan. Wen, dagiti pan nakabagi ti lintag ti mga ramid iti dayta. Mabalin na makatulong iti investigasyon da. Ti anyaman na matakwatan da di taunag ti balayda. Nana Saling, ipagayo man kanyak tipod no. Apay ngawan matan ni mamang ko.
Sublan na ka di pa iwan na sanan. Palasan ko. Awanan nga gamit na itibalayo. Anya? At awan ti makaibaga. No puwersa nga insurot ni Nando. Mundo bukod na akapanunutan as imburot ka. Naurnos ti balayo a pinanawan. Kaya't naasaway. Saan anapili? No di kat si tatalugod as imburot ka ni Nando. Alexandra, patid karong kumatipakin akam mo. Adaak ditoy. Saan ka abay-bayan? Pagpatinggaan dahi ito apa naglamlamang tanardo. Italaan da ito ay. Di ka madalagan. Ipaay ko kan ka tinanamay apanagya. Nairamraman ako. Kasano pa yan tibiyak ko? Danag mun aya. Siyak ti makamukan ka, Susan. Ala, maturo ka din. Tani, rabing. Katsika, papanam. At dauraya ka tao. O sino man ang dayta? Ni Tiago. Agkita kami ngamin. Tadanas ka na pagsaritaan. Ikatag lemang, boss. So kita ang tinangak. Kaslag palpalama. Damdanisan ka na bigbig, Tiago. Kaslasa na si ka. Babae ni Tiday ito'y alangak. Makapagdakiwa sa klata, iti sa di naman na kayat ko. Saan na ka mabigbig? Nalayan ka talaga, Tiago. At dahi tati pagbilibakan ka. Si Morot matlang gayam kan ni Susa. Mabalin ayamat asahan. Pinanawan nanti anak na, kapukan niya. Buwan gayam. Apa ya pinayaban nak, boss? Anya man nanti kayat mo nga iparami. Napudo takpay laeng, Tiago. Iswasi ka pay laeng, Tiago na Dahil talaga yam. Asino, boss? Asino ti kayat mo? Apatayan? Aton, tinay pablak kong artikulo may papan iti negosyo. Buwan nga ron. Ngay pa yan, ti pagpakpaktangan. Classmate, anawan mat siguro tapno singiran ka. Nagtadak ba't idikan ka? Di mo sawan dahil ta, classmate. Sa balid eh. Sa balid. Regular matan, ipanagbayad ko ka. Regular mat nga ta may pablak. Nga artikulo may papan. Among ba't tinapasama kit Koko? Sala nga dahil ta negosyo, ang mapalin mo ang pangalan iti kwarta. Romy, di na ko maalilawan. A classmate ta, agayam ta. Agam no kakastro yung pampanag sa balin dahil ta asaritan. Butbut nga nak ka di, Mauricio. Ibagpagak lang ti mapalin na mapasama no di ka pay. Ano? Ya. May sala nga kamalin. Kabala ka pirjan, di kinataom. Pirjan, iti tong palbiyak. Darius, ada ka ba't gayam? Kumusta ti panagadal mo baro? Ada ka di assignment mo? Dad. Nasapat ko man ng kolumnista. Agkarasubli dito balay. Ken, nadlaw ko. Kas na makaungungat. Anya ka diti bagbaga day jay ataw. Napay nga naman yung dito balay. Kagangay, ta-reporter kat nga ron. Among batan na kita. Sa nagsardeng aging kasada maalat kaya ta. Kayat da? Nga niya. Kwarta ka di, daddy? When no? Bayad iti istorya nga raramidon da. Impormasyon. Saan da nagsardeng?
Aging ka sa anda maalat impormasyon na suratan da. Kan, aguray kayo, Dad. Agkalingitan kayo matan. Aircon matay ti opisinam. Di labat-badlaw mo. Ala, ayaba mo ti driver. Tagpay tulot ta ni Jay Balay. Anak ka pagkatod. Tsak paywak sini ti panunod ko ti pagkatay Jay Mouch. Yawanan pain. Tamay tuloy nakabutbut nga. Marwam kan Mauricio. Nabayagan. Adi mawat kay ti partakanyak. Panunatawan. Panawanan. Tapno mabaliwan dahil ta sistema. Dandanin malpas. Istorya amang yerde. Itinagan mo. Rumi Kampiyon. Mabalin meta parwara. Nga inside jam. Di pa nakaserak di kota. Tapno mamuan. Dagi tidak tao ang natakawan. Nganti kinapuno. Maluglugin di negosyo. Mabalin mo siguro nga inayon ko dito'y akabayatan ti sa sagabat ti asawa na iti kansa. Na duma-duma ang babae ti kinadamo. Saan, Mamang? Saan nakapanawan? Mamang! Alexandra! Mamang! Alexandra! Mamang! Ka! Ang tagainap na gana. Kaslagpay sa... Agpukpukaw, kabalasak ka. Nakita namin ngayon madayon ni Mamang ko kanya na nasaling. Pukpukawak kang pwede. Ngam, saan na ngayon kaskaso? Nabakibat ka lang. Kinasayaan. Ipandag mo dahil Biblia itipungan mo. Tapno saan ka na mabatibat. Nanasaling. Kumusta nga tan ni Mamang ko? Sa dinang tiayan na. Sa dino tinagapwam, ha? Napanag lang di taro bayan. Apay at panag. Saan ka mabaling armwara? Naawatam? Nardo, awanan ka nanta. Kasano nga agtiagta ditoy? Kinunakmatan kan ka. Siya, timakan mo. Umay nataikan itimakan ni Tiago. Diyak kaya tikas di aklas tibiyag, Nardo. Aglamlamang. Kunak man mo ay ayatin nak. Apay akas ladinak kayat akadwa ditoy. Nagbaliw ka din tiriknam kanyak, ha? Saan? Di mo padpadasan ti pumanaw. Kabisadok da ito'y kabakiran. Iti ka nito pumanaw ka. Siguraduem, adi ka mabirukan. Sa anak nga agpangadwa amang pataykan ka. Wala yan na panakairan ranana. Naranak matlangan da ito'y abakat. Surotak. Sana bale. Sanak magkitiamad lao asyak na ito'y. Takasla kag palpalaba. Sa tino nga tati papanak. Sa tino nga tati pang tirahakan ko ada. At na ito'y istorya. May papang. Yan ni Mr. Leon. Iti ka nito, ang maipablak na ito'y istorya. Madadalan ang maming pinsan. Agan tayo dyan ang Mr. Kami. Uray siya to pa yamang basbasa. Yakla pagarupan nga itilagsibtik na matulong kan kinain baka. Ato gayang tidagas apalimad na. Sigurado. Matadala mamimpin sa tinagat na.
numapasa dagiti tattao daytoy apagiwanak. Wapulo na taon ko iti kastoy trabaho. Jakitin kabalan nga ramidan ti kastoy nga istor. Sorry, Romy Campion. Ngam isakripisyo ti panagkayam. Luapay mo na. Kaipilit po pa ilaang gagaw. Ita, madandanagan ak lang. As lang amin itay pa ila asur-sur tindak na ikaapi. Anya nga kano, agsardagak pa ilaang. Padasak nga ikanitilimos na. Ay, kapsat, at kitilimos mo. Agiyaman na, nana. Nakadumog ka? Ay, saan ka nga agpain? Kaya't mo ka de, tanayunak na itainted ko, alimos. Malagip na pa'y ka di. Ha? Sika? At patingkan tibiyag mo. Saan? Paglibas ako, ang mga nod na makakita kanya. Padasa nga ili ni Nardo. Dengkak ti pagsaritaan da. At gusto makaumay bo. Pinupal. Kasta ka di. Minanasaling. Nasaya. Doon na tayo. Isulakit ti tinatla kamate ni Tiago a pinatay na. Bo. At pipitan po ka na ito. Agyaman at Tiago. Ket, kumustang dagiti pulis amang pirbiro katata. Oh, madat kumatay ko. Apo. At dagaya. Kitawa biro-birokan ka. Nanasaling. Apay-apa ti sikakat Ramanda. Nagdakas na talaga. Alexandra, ang katagiti classmate tayo ang makipagladingit. Agyaman na, Pamela. Natalaan ko mamaramida. Tapno matulungan sa... At nakaasi ti Diyos itikas kanya, Pamela. Alexandra, Agpatinggat ti kinadakas. Iso sa anak ang mapukawon itinamnama. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nanasaling. Saan kanto ang malipatan? Nagbalin kan apaset tibiyag ko. Iti oray ka anuman. Diyak tumalipatan dagiti pa magbagayo kanya. Tadagita ti mang papigsay ti pakinakam ko anumawan iti dayto yabiyang. Alexandra, Sino kayo, ma'am? siya ni Mrs. Meneses. Corazon Meneses. Kanta, dahil mag-asawa. Ni Major Meneses. Eta kayo na nga makita, ma'am. Sir, Manungal daw nga da kami tinamay ni Nanasari. Saan kami ang nagkatla? Maawatan mi, ipagdagdalanam kita. Amo ka na sa papayo na itapno ipagami na ito'y kankangam. Pagpampanunutan lang. sir. Awan anak. Kaya't naawat mi na saan kami amadaan. Iyan. Kaya't mo gani di maibilang iti pamilyami.
panin rumit yung mauawan. Madamdamagan ang tisal pagato. Mamu na siguro nga day pablak ng artikulo. Kontrakan ko na. Hello! Classmate, kumusta ka? Mayagasan ka pa special dito yung China. Busy ako namin, classmate. Umay kag pa siya. Kita no at dawayak. Bye! Talaga ang madamdamagan. Kita manita tilaing mo, Romy Campion. Oh, nasaan niya dito ako na? Oh, niya data. Ay, hadi data. Di tayo kita. Si Mangkat ka din, sir? At dito office na, ma'am. Dito office na. Ang trabaho kayo, analay. Nga basahan niyo pa yung artikulo dito pagduwa. Okay, sige, basahin niya. Sir Romy? Kami, Good morning, sir. Nabasa ka din dito, eh? ha, Oh, at iti may sa kopya ti newspaper. Kung man nagayam kayo iti reporter, kita ham, sir. Isot yakin surat iti dayta. San? San? Tatyos paro, di ka numununag dita opisina ni Dadeng. Nakalaktiruangan? At the meeting da. Ano ida mabali na disturbo eh. O sige, urayak lang aro din amalpas ti meeting. Mal. Aglugan ka ni ti kotse, ta itulod ka ni ti balayo. Saan tata? Kadwatan ni Dadeng agawid. Ay paudi ka no. Ala, aglugan ka, tayawid ka. Saan ang agawid tata? Ajak kadwa ni Daddy. Nay ka na yan. Sana natangkan ti ulong Darius. No ide. Aturay ti amam. Ay, sanitan. Ha? Anya ti kayo asawan tata? Ha? Kunam lang na anghel. Agam narino ka rin at kayam ti kaunggan na. Resign ako! Mali ko nagtrabaho dito eh! Oy, agulimak kayo. Awan, nag-resign kami, sir! San? Sandak ka di amangag. Agulimak kayo. Sir, saan ka na dungdung ko? Awanan, mag-iming, sir, sa Di ba trabaho dito eh! may tuloy tayo dahil ang meeting? Nakayo kakadwa, kayo tubay! Empleyado. Nagawid ako. Wanji, Kailangan na ka-stop! amo masana pudno dagiti na isurat iti dayto yan newspaper. Ama mo na kon. Oray siya. Diyan pa mapat yan. Naglawag din na ilalat dito eh. Nailalat ko yung oras kinaltaw. Kan oray pa tinatawag. Umanaw tayo! Ladawan niya sa sekretarya nga din inarako. Umanaw tayo! Oh, sa dino ti papanan nyo. Ag-resign kami amin yan, Mr. Capyon! Imin kaya't nagtrabaho pa ikin ka! Saan? Dun ganda. Umanaw tayo kakadwa! Agpalawagak ka na kayo. Agad! Agsubli kayo. Nakadanuntan. Kanya pa lang tararamidam ngay Darius. Bumaba ka na. Nagsubliak matlang iti opisina ti ama. Nakalaktiruangan ti kotse, tata. Aywan na niya. Tumorkan. Nagyaman na, tata. Oy, Darius. Iba kami iti katulong. Ilutuan na kami iti kanan mi kinibanji, ha? Wen, tata. Adda ka gaya mandaryaws. Hindi daday. Adda pa ila iti opisina da, nana. Ay, itala ang anauday. Mala, sukat ang ngarudan data uniformay. Tagbuya ka pa'y ititibay. Agkidan kayon ton amangan kinidaday minton sumangpal. Nana Linda. Nay, apay akastangay, ti panang matmat mo kanya. Adda ka di amuyo, palimad ni Daddy? Palimad? Ay
Anya kumangay, ti palimod na. Nasingpad at tao ni daday. Apay anak ko na yung anasingpat. Mano kamay akatulong dito'y balayaw. Pulaw, asaan na kami ngay nung ungtan. Dahil jay laang ti makagapo. Anya kumapay nga, tiyan mo ka sa balay. Agpatingga kami laang balik dito'y balayaw. O sige, mapana ko ni Gisilad ko, nana. Ayun gayam. Ilutuan nyo kano itikan ng damang banji. Anya, apay ngay lutwak ita. At adamot balay da pangananda. Naglaing damot kan ngay. Pudno ka day, ngayon baga na day taken ka. Ay, nagpuskol mo tan ngay, tiro pa dagita nga agasawa. Oo. Ayan na nga itibus mo, Panjay. Nagawit tayo na tanim mabisina ko. Tsaka mo, agkulkulong di tao nagti opisina na. Kita man, ang mga nuna atake matan. Saan ka di aday kayat mga pasang? Shhh! Maglimag ka. Matupay ka tatawag nagkaralapas. Nung ay mangagda ka. Di mamuan dantong tipod no ako, Lormap. Siyak lang ka. Uray si kama lang. Nay, iso tayo tang tipos mo. Agawid tayo. Siya kung di mang bitbit iti day tagamit kan bag ayawit mo, sir. Agyaman akbanchi. Nabanlo ka talaga. Dahito yan ti pinaka-stressful nga daw ko dito opisina. Ay, sir. Aglukan kayo, taha itulod kayo. Di Darius, sa dino ti ayan na. Intulodan ni Ray itay, sir. Kaya't nakanong amin iti agawid. Saan pa ngamin analpas ti meeting yu ita? Kasta ka di. Aglugan kayo, sir. Nalukatanan ti ruangan ti lugan para kada kayo. Agyaman ak, Vanchi. Sir, nakadasarang ti makan itilamisaan. Sir, Lukatam lang ti ruangan, Linda. ay, sir, urayan na kayo ni Darius, ijay kumidor. Danggayan nyo ni Darius sa mangan. Saan na ka mabisin? Nay, arak ba't day kasangsangon niyaw, sir? Kaya't ko tiyag may sa Linda. Asikasuan nyo ni Darius. Kanuray daray kan Vanchi. Ito'y dakano nga mangan. Uwan, sir. Iba ka madinaksingan ni Darius. No assignment na. Tulungan nyo. Uwan, sir. Tanong man, Banjay. Saan pagkit eh. Aumpay magkatulong dito. Sika na nga amin ti tumakter amapan mangalay ti danong nga inumam. Saan asika ti boss ti Toy? Tapno pagsilbianda ka? Isungar na ng anak dito itap nung makarelaksak mat ko ma. Tanom! Agtan na ka man? Ang pukpukaw ka di Toy. Nakauli mo ka balay day Toy. Mga kagintin. At tuyag ti danong, sir. Unay ka dito abak-bakatanan na ya. Ay nagbayag kayo amang tadaya. Uray la talo kayo dito akatulong. Agam nagsasadot kayo nga gunay. At ang amin araramidan, sir. Kanda niya dito inluto masidayan me. Natang? Anyamat nga iti ipasidayo kini Darius. Kastamot laang asar. Natang nga main ti kayat na. Ala, panawan na kami. Papirti ka pati pandangan. Sika man! Sobra ka maglaksasa ko. Kunan no balay mo day Toy. Oy, Panje. Dahito iti imulam dita panunod ko. Dahito yan kirugi. Ang papir tinagan day taser mo. Tandaan day ta. Darius, sana kaya't ni daday amangan kay tisangwanan titibay. Amangan nungtan na kamay. No makita na ka amang mangan kabayatan nga buya ka. Nana Linda, kasano ko maamang anak? At damot damang Ray, kan mang Banji ijay. Uwan nga raw, nagbayag ka. Kanwan gaya. Talaga ka di asaan akayat ni Daddy Timangan? Ay, nabanog ka nung amain. Sige.
Mapanak tong harot iji silet na madamdama. Ay saan? Di mo disturbuhan. Nana. Kitaan nyo. Na-inews ni Daddy. Ha? Aywan. Isun sa day ta sumarunong nga ipadamag ta. Ay, buyaan ta. Hello, Banji. Ano ka nanamidam dito? Sana lang bang pakita ka dito opisina? Pakita na ka ni Sir. Kahit ko lang kagayaman, itiin tulong mo kanya. Thank you. Itintad mo papiles kan pictures. Saan adito tirong bang apagsaritaan pa itiday takpan? Isa akong manaw kan Mauritius. Tunggal Domingo, dua kami kandidatin nga umay matisa. Itatadakan, sikat ti katwa. Makibisbisa kayo kadibot idi. Sagpaminsan lang, ma'am. Di ka kumaagbabain kanya. Irwam mo, ti panangawag mo kanya, iti babi. When, mami? Kasta. Kalpasada makmisa ta, mapantan to agpasyal. Ag-shopping ta. Gumatang ta iti kayat mo. Jay lakay nga palpalama iti ikit. Kasla mairupaak Oh, Alexandra. Bangrugin santimisa. Umay kakit Mami, mabit lang. Adalamapan ko kitaan. Ha? Alexandra! Partakak ni Makla. Naskan ang mairupaak na imbag day yatang Saan nakabitot? Kasla ni Tiago day chay. Awanan dito'y pagpalpalamaan niya. Nagbiit matan anang pukaw. Kita ka na imbag. Ang mga nasaan pa'y anak adayo. Dayday, imakar iti pagpalamaan. Asit ka. Tiago, ikatamday tabalabay mo. Kat sumango ka kanyak. Ikan kay ti kwartam. Alexandra! Bangrugin timisa. Oh my God! Mami, tila kay ngagpalpalamaan. Isulakit di day ta tila kay akadwa ni Nardo. Sige, asit ka. Kasaridak day ta alakay. Saan, Mami? Kriminal day ta tao. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Malakay. At to'y tinibus mo. Awakam. Mabalin ka di, akitaan tinangam. Nagiyaman ako maam itilimos. Oh, Alexandra. Daytoy ka di, tidakta ka matom atao. Bakit mo? Saan, Mami? Saan nga iso? Agyaman kami, inabakan. Sige. Mabalin mo ti pumanaw. Oh, Alexandra. Umay ka. Makimisa ka mo ta. Pudno ka di ti imbagam Linda. Ay, wag. Nabuya may JTV ti damag. Isumot lagayam akasla problemado asim mangkot ni Sir. Anadagsang ti problema na. Asino ti katwam anak buya? Di Taryaus. Inadap ko adagos ti TV. Idi na ipakita ti lamo-lamo aladawan da Sir ti sekretaryana. Nagalas matay ta. Ay, madanaganak para kin ni Sir. Sana anangan itay. Agin inom lang di ta silid na. Anya nga ron ti pa kay naigan ti pa nagpalastog da banjay. Kenre.
Ay, permi tirurod ko. Kunam lano asino da. Ti suspitsa. Isuda adwa tinangitag iti impormasyon kadag iti reportal. Anya! Iso ang nagdakas at talaga dagiti nga agasawa. Ay, Kampay iday. Nasingid daw day kinisal. Kayang dakas di aday iti panunot da. ay nakakaasimat nga ron no kastaan. Talaga. Ay, paturog tahan tanay rabi ay. Masapatan tumanal nga grain inton piga. Sana ka makatukaw. Papanunod no kunto ka tadag iti naiwaras ama ti Adama. Kontra kanisa. Esther, bibiyag kamay ko ma. Tapno at namang dangdanggay ka. Yak napagarupan along kundak daging tao pinagtalkak punay. Nagsakit tarik na. Awanan kag talagkanyak ngay bigdo. Well, aminat nga da nagkamalyak. Katpakawanan ako ma. Bayatan, di pa nagsaksakit ko. Nadahan kami iti relasyon iti sekretariat. So, pakawanan akis niya. Tukoy ko tinita gino. Tinta, Pinarios, nakasukat ka din. Ay, sir. Day tagaya mong umababandi tagdan. Darius, umay ka tamamigat ta sa kaya sumrek ka. Day, kaslaawan ng nasal. Darius, may kanta mangantan. Paano ka mabising? Okay, umuna ako. Agpatulog ako ni driver. Sir, saan napintas ti ring ni Darius ita? Itaman payakas na titsyar na day tangaw. Ay na sir, gapo siguro itinabuya mi anyos idirabi ay. Niya, naipabuyan iti. Ay, sorry sir, Oh, naibagak mo kang. Jakla ko man imbagbaga, anabuya may. Napay nga awan tagarin Darius. Awan ka diti, may istorya mo ita. Nuawan na ipagam. Sige, sakmat nga rod istorya. Hindi umuna panawan at damay sapak ng anegosante. Dahil anegosante, at iti palimad na. Pakaibilanganan, nakirelasyon na iti sekretariana. Guston, isarding mo dahil tanyang istorya. Diyak kaya tadanggan. Ay, si Kamet Darius. Kunak man no, okay lang ka. Saan mat gayam? Saan naroon ba nga pagdulokwan na iti abambanag? Ay, tanya nga ron nga iti kahit mo apagsaritaan ta. Diyay ka di agpalintuan no biyam. Isuntumit lang ka di ti masawam. Ne, nakadanon tan diti eskwelahan. Isardeng yung tilugan. Ay, uwi na. Oh. Sigurado ka ganing nga awan makakita ka datan. Masip nga ta lugar. Danag mo na ya, Banji? Kung naman saan ang mabali na pagsaritaan, iti telepono, iba ka. Amagang amin no anda makangag. Kaya't mo kani, amabuking kan. Sika nga ispay ti bukod yo akumpanya. Nagkari kayo. Nga isalakan, nga alam. Awan ti problema iti dayta, Banji. Talaga at takderat ti kare. Takdirang matngarot kain ka rin, abay. Awit kung ti bayad mo, Banji.
Nasayat pa kuma no tuluyam apukawan daya arumi tapno sikan timangi daulo iti kumpanya. Ganda ni mapasante na. Dua ti mabali na mapasang. Agresign ni Mr. Camp. Wano mata, iti sakitin. Si Kanton timako na a presidente. Kat numan bilang ta mapasamak tayo ta. Mabali nga kadi nga agaplay kas vice president mo. Ma'am? Kinamailain na amin ang bayan na nagsaritaan eh. Ininutan na kayo taang. Installment, kasta ka de. Dan sakit di sweetie data reporter ah. Kaya't nagsangkit iti agbalin apasan ti kumpay. Na. Kunak man no, virgin na lang tinagan ni San. Apa nga akas tamat ng tibagpagana. Tsaka mo, kasta lang ti pa nakaawat ko itinaibagan. O sige, paandarang mo tilog. Itulad na kon. Nakita ka nakatugaw i-celebrity. Isumay nayaban ka. Apay pa ilaan ngay nayaban na. At nagam po kayon ni Prince Charming mo. Anya? Awan makunamon. Agpada kayo na baknang. Nakalabalay ti pagnanautan nyo adwa. Bagay kayon. Oh, aday na. Oh, makita mo. Nakatugawon ti tani. Pila ibagbagam. Saan ka kumatang? Ikagtugam tabay na. Anya ngay tibaga. Hi! Bueno, hello! Alan, ingkakasan. Mababain samad. Ingkan! Hi! Mabaling tagtugaw dito abay mo? Sige. Thank you. Siya gayam ni... Ha? Pimanawan? Oh, ano di ko na na? Kapay pimanawan dagon? Iyaw awat ko pa ilangan timak. Pimanawan na dagon. Amang ano saan na ka nakita? Nga ta? Agap apura. Kat saan na anadlaw nga adaka isang wanit na. Talagang sa adinak kayat ni Darius? Di mo ko na anti ka sa Alexandra. Basta nagdagit ha? Labintas ka ngam ni Emily. Rabi, pumunag ka iti silad mo, tamaturog ka. Agparpari irak lang dito beranda, mami. Naunag sa tipang panunuta ba? Saan, mami? Ibagam kanyak no adda pakariribo ka. Siyak itan ti inam. Iso nga pagtalkan. Adda ka di problema? Ma, Amangan no, maipapanmet iti lalaki. Mawatan ka. Tay di kastamet ti edad ko. Mapuypuyatan na. Gapo ka nag iti lalaki. ma. Pampanunutak ni mamang ko. Sa dinungatan ti ayan na ita. Isugayam ti pampanunutem. Iha, adda dagiti pan nakabagitilintag amang birok kanwana. Di ka madanakan. Agkita kayon tumatla siguro. Sa dinumanin ti papananta. Kan nangalami ti dahi ti akotse. Nasken nga umakarta iti paglemangan. Ijay adayo anugahan. Kaya't ko makita ti anak ko. Awanan ti posibilidad na nagkita kayo pa. Anya? Nagkari ka idi kanyak. Nagtalna ka. Susan. Kadwa anak.
Aging gay jay impyerno. Ayan yon, Nardo. At kami dito yung farm mo. Orayan dat, paumayak titan. Saan ka diya delikado dito? Among mate. Man manuti makamo dita a farmhouse ko, Nardo. Orayan da ko, taumaya ko. Nay, apay ngay. Awan mo itong templado asin kitang aldaw. Adya ka mo. Awagak madamdaman, Dante. Ti leader da. Ang mga nung nag-resign da matard. Embes nga resign da, aday singasing ko na pimpintas nga ramidan da. Anya ngay data. Nasaysaya at sa ano agrali dalangan. Tapno mapilitan da ito'y lakay nga agresign. Ay, taktakal man nga istorya ti parnuayon na data. Mabilbilangan ti aldaw na dito'y akumpanya. Mabilbilangan ti aldaw ni Mr. Campio. Nagkaykaysa kami kadagiti kakadwa. Agrali kami amin. Kano dito arali? Ba't nayabak dagiti reporter amang i-cover? Panagkunat. May mayat no iti Lunes. Tapno maparalisa ti operasyon ti kumpanya. Ken, at adamat law ti aramiden miya panaggunay. Tandaanan nyo. May salaang tikit daw nyo. Kan awanan sabat. Di pa nag-resign ni Mr. Camp. Nas ka na masukatan day ta alakay. Nabayagan alinukloko na kami. Diya kaya't amang ngagday takadwam. Di pagsaritaan ta, Nardo. Di ka madanagan, Mauricio. Kontrolado ko ni Susan. Malagit mo pa'y kadijay mo na ang nagsaritaan na. Aday pa trabaho kanya. Saan ka din? Malagit mo pa'y kadi ni Romy Campion. Mano ti bayad na. No ibaga nga iso ti patayag. Nalakhak lang matakasarsarita, Mauricio. Ano damot ka sa pulan mi? Nakasagana ka mang tel. O sige. Nakasalpot ka din ni Darius, Linda. Ay, kita ipay asal. Adda kita silid na. Tapapan ko man kasarita. Darius! Amok nga da ka di taunag. Saan ka kaya takasarita, Daddy? Adalang ipalawag ko kan ka. Tinukom ni Mami, Daddy. Darius, tinggam ti palawag ko kan ka. Anya apa nawag? Nakita tiladawan nyo. Dua kayo iti sekretaryan. Darius. Nasakit tinakam ko kan ka, Daddy. Apay, ang iturod mo alukwen ni Mami. Apay! Naawatam ka di timbagakan ka, Tiago? Simple lang, boss. Nalaka lang dayta. Amo mat siguro tilangan ni Mr. Campion. Sino kumati saan na makambo, itilanga dayta yan negosyante. No kasta. Agtignay ka, Tiago. Nay, at apay basura ditoy. Apay nga alabsan mo langay. Ala, sir. Kaya gure ka man. Ikataman na itakalugong mo. Napudot, sir. Proteksyon iti mata. Ay ikatam ko na. Uwan, sir. Talaga nga makita ka. Abisado kong dagiti basurero nga umayag kulkulikta.
Baro ka lang niya. Baro lang, sir. Sige, excuse me, sir. Mapan ko lang ti basura di tangataw. Ay. Asiman. Padak lang arudan alakay. Holding pay. Ita lang ang makitak dayjay alakay. Hindi ka nag-graduate di high school ang isa. Anya ka diti kurso kayat malipasan. Huwag gagpay so, Alexandra. Agam, honey. Saan ka di ana sa paunay? Tapno damagam day takan ko, ana. Tapos pagpampatunutan na. Kayat ko tagbayin ng agent. Detective, one investigador. Ado ngamin dagiti kayat ko at akwatan. Oh, kasla ka ni dadin. Di damat tinangrog-rog yan na. Nakadanon tayo na Alexandra. Manggaya, i-driver tayong tulangan ti umay mangsukon kan ka dito eskwelahan nyo. At dapat meeting ni. One daddy. O sige, bumabaak na rudan. Sir, dagiti latest files tayo. Kailan iputaw tayo? Nagrugi data. Manipod, remove the issue. Kontra ka na kayo, sir. Sir, kita manipod ito tawa. Kita nyo. Iya. Rani dagiti empleyado. Makaluluan ti san pagalakay. Mataking san. Yan dito yung mapasama. Sir, yalaan kayo ti danom. Mabit lang. Pagyaman na, Manji. Oh, atoy, sir. Uminom kayo? Pagyaman na, Manji. Anya tarami din tayo, sir. Agpilit dagiti nagrali ang makastrap diti unag. Ipalukat mo yung security guard ti ruangan dito. Dito ti pag nakarumwar. One, sir. Bilhin na ti security card. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Para takamdag matray-ray. Uwad sir. Anya nga tanong itong parkulangan dahi ti kotse. Tapno matayin dahi ti alakay. Maulaw ang sanray. Itong sanday ito tinakaro ang panagpapanunod ko. Ay, naskan nga ginana kayo sir. Ay, huwag gayam sir. Pangi, panak ka na kayo. Itsyailangan balay. Baka inanakit siya. Ay, huwag sir. Ay, sir, umawawat ni Panjay. Nalapit nga, danapating nga ipagana. Hello? Da kami pailang dito'y highway. Kaya't nga rod ni Sir te aginana. So ayawit ko pailang ije balay. Anya? Agpagkat ni Sir di ta balay? Sa dino nga rod nga iti pangipanakken ko ana. Sige. Idiretso ka rod din ije rest house na. Sir, ijayan rest house mo ti papananta. At nakanumat na kiti agral rally di balayaw. Sige. Sige ti makamore. Saan kayo ang madanagan, sir? Sa protektarang...
Hayat na kayo ma-interview mainay iti iwaywayat yung arali. Ada ka di pa kainay ganda ito iti munan. Aray pablaak nga artikulo may papan kanin Mr. Campion. Wan, sir! Saan mi pagaruban? Nabayag kaya man aluklukwan na kami. Ti presidente mi. Awis yung ka di amin nga empleyado ang makikaykay sa kadagayo. Nadaman dagiti nabati. Basit na lang. Anya tingang runa nakitkintawan nyo iti na iti arali. Ti Dagos apa nag-resign ni Mr. Campion. Ado pa'y dagiti rumbang asumukat kan kuana. Napukaw na namin pinsan ti respeto kan talak mi kan kuana. Anya ti mapaspasamak dito. Apay adu dagiti tao di tarwan. Kaya't nangag-resign ni datin. Ano? Kat sa dino ti ayan ni daddy. Aday ti rest house yun. Ije bilang ti paglamangan na. Kaya't ko ti mapanijay. Kadwak ni daddy. Saan ka nga umadayo? Ang mga nadamat daka sa mapasamakan ka. Pangasin. Itulod na kiti ayan ni daddy. Saan nga rumbang agmay-maysa? Di mo papili ti kayat mo. Sana ka sa identibilag ti amam. Siyak itan ti surutan. Naawata? Angan. Agtugaw ka lang di ta igid. Katagulimag ka. Anya pa lang tararamidam? Pumanaw kan dito isang wana. Adino tinangipanan ti driver ken ni Mr. Camp. Interview ka ti? Kalpasan na ma-interview dagiti nagrali. What? Kaya't nangatangag pa-interview kan ka kalpasan ti naramid mo? Kaya't naman ti agpa-interview ano saan. Dahil tatirumpan ang mapasata. Nalabit apang panunutan lang ti agrisan. Kalpasan ti skandalo kan kuan. Mapanakon bansi. Dahil talang kaya't ungang pankan ka. Mauricio. Ada ka di ay. Sigurado ka kati nga interview lang ti kasapulam kan kuan? Anya ko mapait ag-agar. Siya ay klase ti tao asaan amang dangran iti padagta. Siya ko galit ti agawit iti palto. Ang agawit na iti palto. Saan pa'y magkiti? Kita dado ti mauawat na apang tay ti biyag na. Kaputagnan nga usaran ti cellphone na. Bay ang napan. Ang mga na iti pa nagsupliyo dito ka. Agresan. Apay la ko ba? Pabitla ay. Utimat ni Mauricio da ito nagsardan. O may na-interview ni Pansay. Saan mata ni Mauricio di nakalugan? Sa bali at tao. Itaklaan nga makita. Anya nga iti aramidan. Sa dino ti ayan day ta Mr. Campion, ha? Ibagam. No di mo kayat asika ti umuna apaltuga ka. Dita silensa. Sino ka? Nagkita tamat langan iti mata, Mr. Campion. Anya ti aramidan kanyak. Patayan ka lang, mate. Taday ta tinaibilin kanyak. Saan? Basi ka kanyak. Awan tinadag sa nabasol ko. Di mo iturong kay tapal to. Sumursurot ak lang iti bilin, Mr. Campion. Nalpas mo't lang. Apay na ta nga awan man awag mo. Madana ka na ka. Sino nga talay di alalaki anak pa ni Jerez? Saan mat nga ro ang makontak ti number ni Ray? Nagringan ti cellphone ko. Darius! Yawat mo man day ta cellphone ko? Partakam?
Okay. Ngirik yung mawawag. Oh, hello? Anya tinapasa? Oo, Aday. Tatayan si Mr. Campion. Anya? Anya ka di pinapasama kini daddy. Pumanaw ka di tana. Itamot lang ang niyo. Pumanaw ka! Awanan ni sir. Awanan tinakasingsingpot nga amo tayaw. Anya tinapasama ka ni sir. Apay, di mo pa'y amaw. Pinatahitan. Tsaka mo. Maglutluto ak lang, mat. Tsaka mo na kita mapaspasamak. Ay na, kasano tayo itan. Kasanaw ni Darius. Ay, awanan ang arot no kasta. Awanan timang pasweldo ka na tayo. Awanan pagtrabahuan tayo. Ang bayan aramid mo ti kastoy Mauricio. Awan ti salitaan ta apatahiyan ni sir. Sana siya tiyakin aramin. Inbaon mo dahi chay at tao? Amang patay kan kuana. Saan ka di? Awan, tikar bagam amang palutpot kanya. Tsak lang pagarupan. May turad mong aramidan dahi toy. Nagdakas ka. Kunak matan asaan siya. Apay ka di aksta. Saan ka di anaragsak? Oh, automatic asikan ti presidente ti kumpanya. Regular tumuten ti maawat ko abayad manipon kan ka. Pamela, saan samad din asang sumrat ni Darius? Uy, asat sa polam gaya na di mo makita. Ano? Apay nga rin nga mo masani na sumsumrak. Tsak naminin makikita. Ah, uy gaya. Natay nga ni daddy na. Anya? Nadamag ko itay. Nalapsak namin dagiti teachers tayo nga agsasarita. Kaday tati pagsasaritaan da. Kat, amam ka din o kasanuan na tayo? Pinaltugan da. Nakaam-amak kay taapasamak, Pamela. Ni, nagbelan. Mapantan iti sumaran o klase ta. Darius, itay pa'y aban-bantayam tibang kay idadem. Saan ka pa'y anang nangang? Kaya't ko siya timang pantay ken ko na. Nasa unay tinapasapak. Nalagnay. Ngumpatib karum ko matipakinakamaw. May saka alalaki. Laglagi pumday tabaraw. Rumbang anato ka. Uwanan. Ang nakalitiday tinapasama. Ay tabaraw. At dadagitipan na kabagitilintag amang imbestigar itidayta na pasabak. Matakuatan tumutlaang no asinok ti akin aramid itiday. At dati masuspetya kan. Ni Banji. Kan ti driver. At lalaki ti amuda iti day ko. Ano na napintas ni mapaspasamak? Uwan nga ron. May samanan ang negosyante tinapapatay. Sigun ka dagiti nag-imbestiga. Ang mga not na pakainaigan na ito itinegosyo. Makapaalarman dagiti kasta ang mapaspasamak. Mami? Daddy? Magkakagaya man, Alexander. Daddy? Ama ti classmate ko tinegosyante ang napapatay. At tandag iti otoridad niya nag-imbestiga. Kat day patiga po na ang nakapangatang akundan. Kaya po ti agbalin nga agent. Wano detective.
Karon, anatayan tinasinga na gayam. Wanya. Jak magpatyan nga oray ni Mr. Kampiyon katagpali na biktima. Nasakit, tinapasama. Ang tinapasama kat burbur sa kanya. Kalpasan na nang ipablak kay titakas nga artikulo kontra kenkwana. Kastoy matan tinapagta. Magsususpetsaan na nabi, Major. Awan timbaga kakasta. Natayan dito'y ayanta. Saan na lugar tapno at inupistigar ka? Kunak man no saan ka pikon. Nang runa dagi reporter akaskan ka. Diyan kami kaya ito nung ti panagsasaw, Major. Sipod pa ng rugik, iniday to'y a profession ko. Diyan pa'y na ito red, tinagawin, iti uray may sana ikam. Tilang panagsursurat ko, di igam ko. Saan ba't akayat ako dyan ni Darius ti inted ko akanan nga? Di na magmukuma Tuan niya ti kayat na kanal. Di nakot kayat akasarita. Di kailangan ti mapan mangdama. Ay ta, no nagaduumot ti as-asikas pag-asaga ilay. Kasano kumangay asya. Di na nga ron kayat no siya. Imbagad ka ata close kayaw. Nay, ado managdag sagpat ang makilamay. Kung sigay, ay nakasikasun ida. Kasano eda ito'y kanan ni Darius? Linda! Ato talaga dagiti mangipatpatag tinisan. Ato dagiti tao ang makilabay. Umay lang makikapit na kita? Kan makipangan? Napay nga. Awan matlaw masidirgan dito lamisa ang tambang dagiti kape. Natayan da ito rin. Saan na resto pa? Uray man tayo bak ni Linda. Hoy, Linda! Linda! Ay, apay ka day. Sir! Apay ka di sir, punamat Ay, apay ka day, sir. Pangtid ka man iti kape kan tinapay may. Diyos kanya. Kuha nga main. Ado pa'y dagitas asikaswal. Arta kam tiyag kunay. Saan ka nagreklamo? Da kami itang ti boss mo, ha? Ha? Ay, uwan ma'am. Ay, sir. Sige, mabit lang nga raw. Tayalaan kayo. Ti kape. Maong tanak no saan ka amangan. Sige nana. Ibatim langan dita. Ang mga anak na mabisin. Mangan kat sir, sakpay apo mabaka. Dituyak pa lang silad ko. Ada nga min dagiti classmate mo ka now. Classmate ko? Jak tinamagan tinagandan Tuwa mo ta babae dagi jay. Ika mo ti birbiro kanda. Classmate mo ka no ida. Ala, urayin nyo lang ni Darius ipigardain. Amuna nga da kayaw. Agyaman kami, nana. Ala, panawan kayo pa'y dito. Tanay, ado ti asikaswal. Sige, nana. Alexandra, feel at home ka na Tanda ka nito'y balay da Darius. Anya apil at pumasaso. Agtal na ka man. Ang mga numangda ka. Hello? Ay, anda kami. Kadwak ni Alexandra. Makipagladingit kami. Condolence. Agyaman na. Dahil siya katilang, di ba ka? Agsahukan Anya pa yung tibag. Darius! Emily? Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.